Sa labing uwahing kalambuan sa coronavirus disease kun COVID-19 sa dakbayan sa Talisay, labing daghang persons under monitoring kun P.U.M. anaa sa Talisay District Hospital. Si Chelo Valiera sa report. Wa na kinahanglan pa nga i-convene pagbalik ni Mayor Samsam Gulyas ang giumol ni nga Task Force COVID-19 aron masusi ang ilang nahimo pagpugong sa pagkatap sa coronavirus disease sa ilang dakbayan. Higpit ang ilang pag-atiman sa mga person under monitoring nga gi-house quarantine. Kami sa Kuang City Health, we are in constant communication, especially sa pagplano kung sa pag-handle nato sa mga P.U.Ms diri sa City of Talisay. Samtang nahinabi usab sa mayor si Dr. Agustin Agos Jr., Chief of Hospital sa Talisay District Hospital. Iyang gipahibaw nga nagamit sa District Hospital ang triage area diin gihiling ang kahimtang sa mga person under monitoring. Mato ni Gulyas, sagad sa mga Talisaynon nga adunay history of travel sa Hong Kong, gi-quarantine sa District Hospital. I talked to Dr. Agos just a couple of days ago. Nagamit man, nagani uban mga P.U.Ms dito na wala na home quarantine. Uban ni Renante Quiñones, Chelo Valiera, Balitang Bisdak.